presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pagpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsuunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Norma. Kay galaan, kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ang atong magtatampo si Norma. Kini akong bana usahay, labad gyud ni siya sa akong o, kay bisag unsaon akong pasabot, di gyud makasabot. Mao nga, pero may makasumpaki. Pero araw inyo kayo masabtan ng akong sugilano, no? Ingnon ko ano sa pagsugod ang tanan. Dito sa atong lagkaw, ang mata. Day! Saman, oy! Sika kasama ba ni mo diha? Day, naningil! Papaulian na! Samok! Wapagay sweldo, maningil naman noon. Hahay, baga na sila gnaong. Giguba lang yun nila akong adlaw da. Ibis maya na kayo unta kay tustanan. Unsa to, Day? Siyo sa tanay! Naimang, kuan ba, kining, naimang huwam, naabang ko na yung 200 diha para palit bukas. Wa! Papaulian na! Hibaw silang tingbitay ron. Ari man hinuon dool na to. Pamagaytay para pa ni Udto dire. Kuan man guday ba? Unsa naman saan? At di mo bayad. Wa! Mapaulian na! Unsa to? Unsa to dong patre? Ay mo bayad buwan. Ay, pasak ah! Wa na yung pauli na yung. Tagali good bugot sa ito eh. Ikaw sad ba? Hibaw kag mo bayad to. Wala lang gid mo kuha ang bayad. Nanawag pagyud ka. Peter sa mo eh. Ikabigay ko yung papulian na. Ang nagtuo man kung maniningil gihapon to. Nya, kinsa mayang tong sayop ako, yay. Ha? Ha? Ako may kasabaan ni ron? Ang naunsa man ka. Beh, hawa na, palayo na ko na ko, Patrick. Palayo na ko na ko. Ano nga masab? Kabukbukon, di ko snaong ni mo. Kitron na niyo eh. Oh, ganun ni Amang ka, Patrick. Taba kayo normal sa bahay mo eh. Ha? Ganun saba man. Sige, yaw. Iyang sayop kita mo ipangawan. Katangawan. Sabay pahungaw. Ayang kalagot ko. Ay, apin ako kung sa'y mihungaw. Sa to pa, anipod ka, aron magpahungaw ka. Kung sa may ako ipangaw ma. Oh, ang imong kalagot. Oh, amin ako kung sa ipahungaw na ako. Ay, sos. Sunod besa na ako. Oy, sirus kape man ka, Patrick. Oy. Kanang, tadi mo di? Oh, papaday ka, magkakaon. O, boy. Oh, muna'y klaro. Nga, klaro ka sa ba? Nga makapahungaw ka. Makapahungaw ka sa ibong kagutom. Sige lang ka, hulaws ito sa kusina. To ay us inununan dito. Ha? To pa'y bahaw. Katumoy pahungaw eh. Bumot ito'y. Kito na. Unsa man mo pag-anhi, Patrick? Daan ni padlood? Nagpawarin ako magkaubos ang asawa pa eh. Ipahungaw, rana sa din ni Taldong.
Pahungaw, unsay pagtuod niya na to diri ha? Panghaw kay pahunganawang hungawanan? Unsa? Ikaw kay laki man ka, o kay laki dapat ikaw mo'y hari sa inyong panimay. Kanang imo asawa, assistant na nimo. Pero ikaw yung dapat mo'y masunod, ang angay masunod. Pero ang nahitabo, ikaw na mahinuoy ok taon sa imong asawa taon. Pagka kadakong laki nimo, pagpakalaki, unsa man ka? Ay, dili man na malikayan taldong, oy. Saon nga wabi na tao na tarong trabaho. Unsa ba yung trabaho ni Maron Patrick, ha? Oh, unsa man, hoy. Tubaga na, oy. Patrick. Kuan. Taktak ko pa, eh. Nagkanina na lang akong vlog ron. Vlogger na lang ako. Vlogger ka? Oo pa. Oo, di ba? Sus, ginoo ko nimo. Yan, monetize ka? Oo. Nawat nga yung sweldo ka. Amo ba? I-shout out niya ko doon, ha? Nag-vlogger sa ka pa? Ha? O, nag-vlogger sa taon na. Nangiyawat, dugang-dugang sa income. Pila na may income niyo ba? Ha? Pila ni income ikaw? Pila rin kayo income ni mo, ha? Dahil pila ka dito income na ko? Lah, parehas sa kadako si Imuha. Oh, gamay na day? Gamay? Dako day, oy, dako. Dako! Pagkakilit mo. Asa naman to si Patrick? Mayong Oh, pagbuminaw uy. sa Lex Pino. Uy, si Miyot maning nag-akbo din is gawas. Niya man siya matug din hiyo, eh. Hoy, Miyot. Miyot. Shh, uy. Mata, uy. Uy. Ang sabang kapre na among kadiris among tungod na tog. Tora mang inyo. Ay, pasensya na ka mali ha. Wala akong paulis amo eh. Uy, nga no good. Way ayaw ko asawa. Kwarta na giapas. Pag sure, oy. Lagi ba ni? Paita sa mga. Bisa usaw na daong kay kwarta. Mga kwarta na giapas ng bayanan ako. Time pa ra ha, time pa sa ha. Ngano nakaingon man ka ana? Ngano na ada kay daghang kwarta? Ano yung kalagutan, Mare? Kikibaw siya nga wako'y kwarta. Magsige kaya po siya kapas ang kwarta. Sikang haka ni Biana mo nga. Gusto na kong makigbuwag ni Mare. Uy, pre, ayaw, ana, pre. Hindi mo dag ayaw, Mare. Gusto na kong makigbuwag niya. Kay way ayaw. Ay, sus, di lagi na. Mubuwag, sulti. Ikaw, kay ba ako di ka mubuwag, sulti na sa nimo. Anong di, ha? Magbuwag na mi. Sus, asa ko tuo. Oh. Ina kong butbuton, Mare. Di ko mo tuo, ana, pre. Ah. Magbuwag pa manggalit ng bagulog ang bunot nga grabe kay kapilit. Kana pang inyong gugma nga atik ray gagunit. Balhin og katog dito sa inyo, pre. Nayuna, wa na ka kamatikod kanang imong giakbuan na akas imong kana imong giakbuan na basura na diha. Uy. Unya, natuog ka diha. Muagi ra bang trucks basura na malas kag maapil kag karga. Mare, di ba sa schedule ron? Ang di pa schedule. Schedule mo ron sa di malata. Oo, sa di ay no. Kay nalata naman ng naong ni mo, pre, no? Nalatas kinulata ni Mari, pre. Di, hindi ka, oy. Ay, dito ko sila nanay. Gisuroy na ko mga tiguang tao dito ba? Maayo. Unsa man tayo ni, watay pananghiray? Sunod ako'y mulakaw, ha? Di na sa kumananghid ni mo, ha? Nayapag ng mga normal. Sinayabag! Wa ko mayabag, klaro pa rin utok ko. Ano may ingon mga... Wate palang hiray. Karoon ba may tabong ako ka pa nang hindi mo? Pero ikaw, halos dalakaw ni mo. Wadi ko may tabong. Wadi may tabong. Nanghit ka na ako. Hanggaws naong ni mo. Saan ako pa pananghid? Nagkita ramang ko yuga? Oh, Well, kita din nagkuyog sa. hilam niya ay. Limot ko na. Mao mangyag ka, dayog limot-limot. Limot manggani kan dunay maningil, kana pa kahang huway maningil. Oh, samsa ka eh. Huwis ako eh. Ngano man nahago day ka? Ngano ka oy gihago ka? Kinsa man naghago nimo? Babay? Kinsa babayana? Tubag. Kataas mo yung puntaan na ni mo eh. Mura bang kang nag-train-train? Sapa ay. Hoy, oh asa ka? Asa ka? Asa ka? Huway ko. Asa ka mo pa huway? Huway ko. Asa ka mo pa huway? Ang awag ito silingan. Siyempre, kwarto na to. Unya, kwarto din na diya nga CR man na. Ibaw ko. Sa may restroom ni mo.
Di ba kwarto na pawayan? Buti mong budlata kag mata. Personal. Uy, personal ay. Mao ni among sitwasyon. Sige lang gid mig supak ani, sige lang mi kasinong pakiay kay labad magud kay ni akong bana. Unya. Oy, Patrick. Ngabaw ka kung sinahitabo ni Parimiyot. Ano man? Gituok niya ang iyang asawa. Unya karon ang problema kay namatay ang iyang asawa sa high blood kaysa dihang gituok kuno niya, pagtuok niya giatake man. Nya, Aw na preso siya. ano siya may preso? Nag-itake magaha. May natong namatay kay gituok. Matay makasatake. Ay bisa na. Nya, siya din may presuhan. Tungod kay siya mo ay nakaingon. Daghan namang gani hinuon siya kaso anang kalakiha. Ano good taon? Ngawa man siya sa anak. Labuguan ni mo eh. Kita sa multi ni mo Kay eh. bugo bitaw ka. Makiglalis ka na ko niya, pataka ka lagsulti anang imong akusasyon. Naiha, paminaw. Paminaw. Nganong siya maoy mapriso. Una, giatake ang iyang asawa tungod sa iyang gibuhat. So, murder na. Ikaduha, iyang gituok. Pero wa madayon kay giatake iyang asawa. So, frustrated murder. Ikatulo, nasakpan man siya nga naa siya'y dangkot silyo. Oh, naaday siya dang kutsilyo. Nail cutter. Milkate? Nya kutsilyo? Magamay umadako basta masamad deadly weapon gihapon na bogo. Bida ni mo eh. Personal ni mo na. Bida! Unya tungod sa hitabo among giadto sa prisuhan si Parimiyot kay luoy in town kaayo ang ilang mga anak kay wa na inahan kay namatay naman nya wa na say amahan kay napriso mao nga among giadto among giduaw. Unsa? Atong doawon sa Parimiyot mas presuhan ba? Luoy kay day. Ikaw mo adto sa prisuhan? Oo, kay luoy taong kaayo akong kumpare eh. Nakagay ko sila ba? Ang ilang anak. Perting luuya kayo. Ay dong unsa ka ha dong ug ato na lang sa gupo ng ilang anak. Sugot ko na Parimiyot. Anong dili man? Musugot lagi na. Unya, di ka namang lisod noon eh. Ay nganong maglisod man nga wa man tay anak unya gawas pa makatabang ta ana. Wa, may problema na kumutabang ta pero kung sagup po na hangto sa hangtod ng mga langgat. Unya sa problema anak. Naambot ni mo eh. Ngayon na ito, basturya na. Ato ng doawan na ito, kumpare kay looy lang kayo to. Among giadto si Parimiyot kay suod manggid kay ni sila sa kumbana. Pero usa sa kong tumungan nung nikuyog ko kay gusto ko makigsulti ni Parimiyot nga sagupo na mo ang iyang mga anak kay lagi luoy in taon kaayo. Unya. Hala dong, wala ba takada para ni Parimiyot? Ay, sagdi na lang ko. Tagalan na ito kwarta kay doon namin mapalitin doon namin tindahan din isod. Mao ba? Nanay. Sa'yo na namin gawas di kasil at mga silda o. Nanay, padunas pa rin na to. Pre, gusto naman ka, pre. Salamat nga inyo kung gidawaw, pre. Mare. Parimiyot, pinangga jud ka aning pare nimo Patrick kay siya man ginangusog nga duawon ka namo diri. Ay, salamat kay pre. Masam gyud eh, tabuan eh, pre. Paglimutan ko, pre. Nakitaan mo gano'n ko sumari ninyo. Kung katong driver sa balabal. Nasakpan yun ako. Mo'y nakapasurok mayo sa kudugo. Kung dito bagay ako masakpi sa mong bahay, pre. Sa amog yung mismong kwarto. Uy, maong ba? Unya ka nang pre sa may sentensya nimo. Bitaw. Life sentence ko, pre. Mare. Kung gusto kong mupuga, gusto kong muikyas. Pre, ayaw na, pre, ayaw. Kung mabahat ko rin, saan mo itong kadakpo yung kaso, anak? Nay, ako pa ni mo, magay mo na lang ka mga mayong buhat dire. Para sa ingon, posible pa nga matagan kag parol sa presidente. Ay, sus, parol. Wag kong minalagparol, pre. Naragang parol sa amo. Maugod. Ito, pre. Nagmahay biya ko. Gusto kong mausap. Gusto ko nga magbagko. O garon nga, mapasaylo ko sa Ginoo, pre.
gusto na ko nga, kini akong lawas. Wala naman ni kapuslanan, pre. Kay madugta may gidiris prisuhan, pre. Mao nga, para mapuslan niya akong lawas, ako ni donate. Pusing. Donate kini akong mga mata, pre. Akong mga kamot, mga tiil, akong kidney, akong kasing-kasing, i-donate ko ni. Hasta ni akong kugmo, pre, ako ni atak mo. Donate ko ni, pre. Pre. Siguro ka, pre. Dili ka gusto lang ka puga, pre. Nga ano man. Kay imam ko lang ito sa tagsa o pagawas ng mga parte sa mga lawas. Mao nang, gusto lang ka puga. Patrick, pilit ng bakba ni Maria, ha? Taka ka lang da. Hanggaw ko bisag unsaon, eh. Ang ako ba? Pre, paminaw, pre, ha? Ang tinuod, usas among gianhi, gusto ming makatabang nimo sa imong pamilya, ilabi na sa imong mga anak. Kay luoy, tahon kaayo. Wa naman sila inahan. Namatay man. Unya, ilas ang amahan nga mao ikaw na priso. So, kisa may mo ati Manila. Mao nga kung musugot ka, pre, among sagupon ang imong mga anak. Ay, tuon na, pre. Patrick, niyabag ka? Bali sa ayutuan na, pre. Ayaw, jud. Uy. Di na tinuod. Ah, Lisod mong ka ni Nay, among kaugalingon? Lisod mo ka ni Naggup mo yun, may. uy, nagsabot na bayatahan. Nagsabot at ang parawa ka. Wa kong tando, uy. Silom diha. Mo na akong problema kay di gyud makasinabot pirmi ni akong bana. Unsa ang kutaw ni siya? Uy, unsa kong buhaton aning tawhana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Norma. Hello, Ate Brad! Good morning, good morning! Bam! Good morning, Bam! Good morning din sa lutupan. Good morning, diha lutupan. Lord, thank you, Lord. Salamat, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Ate Jijel! Hi, Kuya Gulyat! Oy, ato pasalamatan ng mga baba. Ang mga inahan nga, ang ilang anak, gipainom, og Don Pepe Tablia. Taas ang energy, hot! Hello, Kuya Alan. Hello, lagi. mga mama. Lagi. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Norma, Ate Pres. Apan sa dili pa, Ate Pres. Dahil gipada si Dong Ray Arellano nga maminaw kita. Ma'am, sir, pa-shout out ko din sa inyong tulumanon, be. Kung akong pasultion. Ang mauni sila ang kusog kayong maminaw. Sila si Bido Aban o Gang og ang iyang pamilya. Rose Layasan, apil po ng ilang mga silingan. Akong maigsoon si Greg Montaño Gonzaga sa Labuay, Maigo, Lanao, Dilote, layo din sa Maigo din sa may Lanao. Narabay sa Lida, diya sila sa Lanao, sila sa Alguin. Dahil sa Mindanao, o sa tanang mga namati rito niya, nice day. Unya, sa ako, apo no yung mga, poslam lang nagsigot ng Lanao at Pres. Napo di akong uyuan, si Niper sa Lanao. Unya, si Nanggilio, dahil sila Niper, o si Nanggilio din ha. Si Nangyune, kumusta mo diha tanan? Sa ako ang mga pagumangkon din ha. Salamat kayo ninyong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, atong sender ka sa Norma, Ate Pres. Mayong pagbuminaw Ang problema ni Norma, Ate Pres, kay ang ilang silingan lagi namatay asawa niya, gusto niya sugapon, nagsabot niya si Ambana nga sagupon ang mga anak atong iyang silingan. Karon ang iyang sambahan namin, di maglisod gali magkuhan. Mosa. Bitaw. Sakto dyan natin ito. Wala na gini ka na. Nasabot din, matay man ang mama niya. Nya, ang papa. Maataon, luoy kayo, napriso man. Ay! Napriso ang papa, niya mo ito yung niyang kuhan nga. Pre, ako ni-donate akong mata, ako i-donate akong mga bukton, ako i-donate ang akong mga tiil. Isa may mo donate. Ang katong napriso. Nga naman. Giingnam sa iyang i-donate kay puslan man nga wala siya kagawasan. Giingnam sa siya sa iyang amigo sa badebro mo iskapo. Yan naman na ni mo, pre. So, sulti lang ka, iskapo yung ka. Mauna nga, ingon niya asawa, ni ami kay pinangga mo kay kanam mo, among sagupon ang imong mga anak di ingom sa iyang bana. Sagupon ko taon, unsa, lisod, bilitag pakaon sa itong gagaligon. Sakto, sa kanang practical. Murag wa, Ate Pres, practical pa taon. Anak ilang sagupon. Ambot lang ka, murag daghan, bam. Ay kami ga, daaning kapatrik, bam. Pilakbuk. Wa pa sila anak. Ang iyang anak sa iyang amigo, pilakbuk. Tug Wa sagupon ba? ma-mention basta kailan Wa ka mention, anak. Niya namatay ang inahan, niya napreso ang papa.
Una nga, ingon ng babae sa tong sender nga, sagupon ta nila ang bata. Sagupon lagi. Kung ali ka diri sa Sirach 26 verse 1, matupad dire, palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitason siyang kinabuhi tungod siyang asawa. Karon, maayong may sakto ning atong gibasapan problema ani kay ug mataas kay buhi siyang bana pertim sang buloyaguna. Mauna. Oh, ikaw ma'am, kay ikaw may buutan, ikaw may nakasubay, badlungan lang gina pirma imong bana. Badlungan gid. Ug ano man ubag istorya mo, nga wa mas iyang huna-huna. Bitaw, tinood. Sa dihan nag-istorya, gawat adto na ubang mga istorya niyo, mura matong mapasiyaw. Pero kanang yung parte man nagupog bata, dako naman ang isyo, kay nagsabot naman mo yung atubangan sa mga bata. Wa ayaw, di na tinood. Ayaw, kanang magstorya tag dinagkong tao ba unta no kay dili naman ta komedya mao nga ikaw may tarong diha ma'am pantunag kini imong bana kay nga ako lang unya basig ang inyong istoryahan matungod unya inyong pamuyo muyuta baka unsa ba niya iya lamo lang yung istorya Tao. way unod no ibutang niya sa lugar lain ang mga komedya lain ang mga tininood kay unsay nga niong dili man maayo nga pertinan nyo, nindutas nyo sabot kay naluoy mo nyo igsuon nga na preso, awin nyo kumpare nga na preso, yung abot ito na, nagyot atobangan mismo. Mayngog di na tinuod. Pantunan, badlungan ganan siya, ma'am, kay aron sa ingon, matunay ang inyong mga lakaw, inyong mga transaksyon. Paano ito, doon mo yung mga importante nga mga katuyuan. Di ba, Gulyat, ang mga asawa, bana, magstorya, magyod na. Lahi po ng pang komedya, lahi po ng pang tinuod. Tinaw na. Kay, bisan gani, ibutan nato, kari dire sa namuyo nga kanang, ibutan nato sa kanang dilig yun ba nag-asawa, bisan gani, o kanarang nauso karong Gulyat, kang kitawag og same-sex marriage, pero tawagon mo ng companionship, magstorya mo ganun sila, mamuhi ba sila kiro, mamuhi ba sila iring, na yung na, oy, mga mahalon. Ang mga iro, mag-six marriage bisa na sila. Tubaga, ma'am. Unsa lang? Unsa lang? Mag-same six marriage bisa na ang mga iro o mga iring, ana. Kanang mga hayo. Ako bang, kita mo ko, ana bang? Nga. Nga kanang kuan, kanang naay, kanang, katong, hinoon, mga tiger o lion, no, to ako nakita, kanang, ang mga lalaki, ang usa ka, layon, iyang kuan nun, tilaan ang katong kuan sa lalaki, nga layon. Kita, tinuod, daan na sa una, no? Kanang imong giingon lan, dili ka mo sumpay ng giingon nga bisan og kanang maurang pamilyahan niya mag-unay. O bito, mga bito. Oh, kana tubagon ta ka. Ano man Kana mo nagkita o kang ko nagkita, mo'y pagaingnon, mga hayop manggod sila. Mga hayop O wa di man sa para sa tao kana sila panghuna-huna. Kita rin mo ta hayop, salbahis lang ta, mga Ano mo salbahis. consider tag hayop, pero we are the highest kind of animals. Na ay mo nahuna. Sila wala man na sila sakto sa labutan. Wa, bitaw. Rumong mahayop da. Oh, lahi pa to sila. Nya, den. Balik ta. Balik ta. Balik ta sa kanaan. Istorya day, pantuna na, ng araw ni mong bana, ilabi na og ang istorya, mahitungod na og mga dinagkong tao, mga legal matters na kanang, araw nili siya mahasibang, perming mo sa mga tulibagbag. Bitaw. Ha? Kay, og ingunaan na nga mga dinarong ang istorya niya, yang murag musimang siya, di maayo. Ikaw may butan. Bitaw. Ikaw, ati pero sa may kapuno isip asawa. Hindi pa ni May. Isip asawa, kasi mo ikapuno. Isip asawa ka, o sa ikapuno mo. Kung kaya nila, nga Kaya ko rin. sigop sila, kaya nilang pagbuhi, okay ra, maayo, pero Bitaw. Pero dili. di gali, ayaw Di na na lang. lang. Ayaw na lang. Laban yung Bisod ka yun. Muna. Okay, pananglitan, og labinag ang mga bata magpabuyag. Og sa amo pagkatigwangan sa bukid, kadugag palakan, Gadugang pala ka, no? Mao na lang tanawag. Salamat sa pabinalan. Ito naman naman. Kung ako ang